Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Yan, sabi niyo ko lagad sa kami ng Trifon Morales. And then, ang ako sa partner diri, si Randy Tayad. Uban sa mga kaubanan diri sa among programang Kung Ako Ang Pasultihon. Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Unahon tayo nga ito pasaylo o pagpagayo hinabang ito sa itong labaw magagawam. Lord, thank you kayo. Ang pag-ampog yun importante. Unas tanan. Salamat Lord sa mga grasya ngayon magyatag ka na mo matag-adlaw. O sama sa imong paghatag sa grasya nga ito sa ako. Among mga produkto sa kaigsunan. Aniya ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, and then Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa SED Marketing Incorporated. Mapalit sa tanang butika. Butika na kita malita. Okay. Pero kaisunan, ang sa tampo karon ng hatagan ng pagtiga ng pinadakinis sa kababae, nga napatago lang sa ngan nga Amanda. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan, ang atong sender, si Amanda. Usahay ang tao, mabutahan sa ilang kwarta, ug malimot sa mga tao nga nitabang nila para muasinso sila. Mao ni akong problema. Ug aron masayra ninyo ang sugilanon, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Love me with all of your heart. That's all I want to love. Love me with all of your heart or nothing at all. Yay, yay, yay. Huh? Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart or when you're near me. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love. Di mo maningog ha, humnon ko ning kanta. For a moment or an hour, love me always, cause you love me. Of your heart, with every bit of your heart. Lisuran yung tono nila. Grabe yan. Lisuran ang tono? Lisur kayo. Naglisod ba kayo ano? Love me with all of your... Di ba? Love me. Lisuran na nila. Grabe yan. Sabaray. Sige kanta ba na? Ipamutan mo. Ay, purbida. Masud mo. Niya nakasud. Ako sa kutubangan. Ang say tuyo di mo, noy. Kutubangan di ba? Tapo di mo ba? Dahil yung ba na, diba? Nga. Si Puldo ba? Wa pa maabot, noy. Nga naman ta? Wa pa di taon? Dugay-dugay ba to, day? Dugay-dugay pa gito. Naon ta mo, kuy tuyo, day. Ay, unsa man na? Kaon yan lang ikabuti, day. Mabalik lang ko. Sige, noy. Basta, dindutan yung ko. Love me with all of your heart as I want love. Sa uno, tunuhay mo. Nagsagdara kayo, no? Malisod ka, no? Oy, makakuha na yung muto na.
Namahaw na kanay? Awa lagi kay Will nung agtaw sa mga day. Wa pa din may pamahaw di. Ay, unsa namang ura sa in town ron. Ay, kadali, kaon sa diri ka. Ay, sige lang. Mangita mo ko sa asa ko kautangan tao yung may bugas tao niya, wasay sudan. Sa buwad na lang ito, inabilin taon sa Hala, kaluoy. Sige, kadiyot sa isag lakaw ha, kay magpakugbugas ha. Kay nakautang man si Poldo, kung sa kasakong bugas sa ilang kitrabahuan. Tagaan talang ka kadiyot, huwat ako kadiyot. Di aranoy Ay, salamat baliguhan na kayo, kakilo ha. Pasensya na kayo dahil haon saon nga. Nahuman mo yung taon ang among trabaho sa construction ba? Naundang niya. Wapay tawag taon, gikan sa uporman. Bida, naghuwat pa mong kong tawag ko taon. Sabi lang, wa na kaso mutabang mga itas laing tao, kamo pa nga igsuon mo sa kumbana. O kuha ari Ay, salamat. Dilata di akong ipakapin. Salamat kay Deha, salamat. Sige, Demanda. Salamat. Arin ako. Sige, Noy, amping, Noy. Paday. Love me with all of your heart as I love you. Char. Kaloy sa town. Hala no, kaluoy di. Wala trabaho sa mayo sindo di. Ay. Dili des mo, Noy? Oo, nangita ni mo. Sa may tuyo niya, ha? Wa man musulti. Kamura ko na mag-istorya. Ako na lang ganito gitagaan og bugas o dilaktasad. Wa pa man di sila pamahaw niya. Unsa naman tong orasa? Hapit naman tingin ito alas 10. Mao ba? Mayo imong gitagaan. Salamat kay Daya. Sige lang, ako na ito manoy sa ila. Pas importante nga ang tuyo na ito, no? Uy, naunsa man taon ka sindo, uy. Paningkamot, uy. Panatay hapit kanon din ay. Saan nga dili mo sa kakamaob na gino sa kwartagod. Bawa kang watay trabaho. Unya, maogani, pangita trabaho. Dili kay magkuhat ka nga muduol og ang trabaho nimo. Usa pa ka kita nimo nga naara man ka pirmi din isbay. Ano, mulakaw. Dili naman ka muduol. Dili biya muduol mo trabaho. Mulakaw ko, matipliti be. Day, ambot nimo, oy. Maglagot gani ko na awa niya ba? Mulayas man yun ko gani. Sabali, siglik mo layas. Layas, gali ka. Kung gusto ka, nanginay ka. Kagay ko pirti be. Kay mulayas ko. Daw, huwag mo pliti ni Riz. Habal-habal o sikat. Rin mo yun ka bangayo, tao na ako. Ikaw ba yung nagkumpos kwarta, ha? Uy, bisag na hurot na. Hanggaw man ka? Saan ba ditong kwarta ni mo? Dili gastuhon? Tanaw-tanaw lang to? Bisag nagkutoy ang atong tiyan? Abida, sa yun ni mo. Lukring Ay! amot lang. Ayo! Oh, Ayo, Noy! oy. Imuman mo day. Pangiyo ina, ka naman di trabaho. Nahilom niya, oy. Baya, tao na yun. Oy, Dong Puldo. Ay, Dong. Noy, dito ka sa mga bahay, Noy? Ngita ko ni mo pero pa man ka mauli. Nga nung sa man tao? Maray kita ko ni mo, Dong. Unsa man, Noy? Patabang ko ni mo makasul kung trabaho di sa mga trabahoan. Be kayo, parbeda. Wag ko trabaho ron. Pasulatan ni mo trabahoan. Mulagi, mo na isulti ni Manda na ko ba? Wadi mo trabaho ron? Wapalagi taon. Nahuman ng taon to ang kontrata. Yung 5 bagong project ron taon. Lisod pa ginabuhis construction ron dong. Parbeda. Huwag lang tag na project. O gwa ay pusoy yun. Tan sa naya, doon ako'y migo nga midoon ako. Ikumbinsi ko adto nga mo trabaho ba ko kog abroad? Nya kay, paya naman akong pagabutang din akong gibalibaran. Nga. Sa kahaw, ikaw na ako ipasud dito no. Nya, dili na lisod nga trabaho dong. Dili, naka-ekspresyado na maka. Sige. Tabangi ko ana dong ba eh. Sige, akong kontakon tong amigo na ko. Patabangan ka nga makalarga ka sa abroad. May padung siya nala imong palargahon. Ing natong imong kauban.
Kay luoy taong kay sila Manoy ni mo. Uy, wa tayo tarong trabaho. Mo lagi. Ako lang gitawagan kong migo. Magkita meron. Sus, may unta og makalargas Manoy ni mo no. Kay luoy taon kay ang mga anak nila. Uy, usahay mga pasmo. Murag, way membro gyud nila. Nga, wa makaswag pasmo gang. Mayo lagyan tanay. Mayo ang tag narik kay Banggis kay. Magda matog pirmi og panghimas mo. Kanos amo magkita sa imong amigo dong? Karong hapon. Adtos food court sa may mall ba? Nalipay kay ko sa gisulti sa akong bana nga naaday siya amigo nga naghagad niya nga mularga siya dito sa gawas kay dito siya manrabaho. Karon na siya musulti nako nya mauto nga ako na lang siyang giingnan nga tabangan niya iyang Manoy nga makatrabaho. Wala giintay trabaho. Unya to? Pre-Pulse! Kumusta? Pre-Pulse! Okay na gyapon pre. Bati lang gyapon. Uy, wa ka na mag-anton sa imong kagwapo? Tawa. Mingor ba gadayon ko pangumustahon ka? Mingon di ka nga. Nag-anton sa tumang kagwapo. Kagano mo pre. Tuo di pre kani. Ako magkuwang ba Manoy Sindo ba? Siya ay magingon? Oo pre. Doy, ako din amigo na si Paria Julius. Mao na siyang mutabang nimo nga makalarga ka sa gawas. May adlaw diha, busing. Busing ba oy? Joel? Dali, mga unta! Nadugay na kitang magkita na. Dali, pre! So, maura na, pre. Siguro lang yun ang yung requirements ha, kay ako rang uyuan magbahala na nga magda sa unang batch. Okay pre. Salamat kay pre ha. Amo ning waon ang tanang mga requirements. Siguro lang yun, pre, kay sunod si Mana ato nang isubmit. Salamat pre. Salamat yung kayo ha. Salamat pa eh. Katong sa unang imong gingon ako nimo, ug mitando pa lang ka, tong first na kong ingon nimo, wala to na karon dito Saudi. Mao ba? Sus, ya nga pre. Katong kadungan ng tanim mo, karon yahay na kayo. Sige lang pre. Ibawa naman ka nga mayong kita. Ako ibawa dyan ko nga mayong kita dito sa gawas. Pero okay naman sa akong kahimtan diri niya. Ipatawag ko ang nga malayo sa akong pamilya lagi pre. Mausad. Pero sige lang. Daghan og taas pa kayong panahon pre. Ingnalaw niya ko, kusunada na ka. Tabangan ta ka. Okay pre, salamat kayo ha. Di lang kong magdugay pre. Kay mangumpra pa misis. Ha? Nagwato na ako. Okay pre, salamat kayo pre. Nya, Nois Samdo. Sindo day, Nois Sindo. Bate lang yun ha. Kay ako ni kay siguro mo na nga madagi ka sa sunod nga batch. Basta, ako bala. Basta makompleto lang imong mga requirements ha. Salamat kay Busingsing ha. Salamat kayo. Buutan kito imong amigo da. Oo, migo kay turo ko kami pa rin kaubas mga kabuhan mo kaya ito. Pero naabot tayo problems dong. Di ba ko ay problema na yung mga requirements. Tabagon ito ka nga kuhaan na. May taan na budget. Basta lihog ka lang yun para masabit niya na yung sunod si Mana. Oo, okay dong Puldo. Unya dong, unsa naman inyong lakaw? Nakita mo itong imong amigo. Day, may pasalig siya nga matabangan niya sa Manoy. Basta magkompleto lang ang mga requirements na mawa. Hala, unya maglukat pa dahil Manoy ni mas mga requirements. Oo, kananglan yun. Unya, wala na yung mga bayranan ang mga requirements dong. Lagi. Hala ka, unya na siya budget para lukat, ana. Mawalagi na yung problema kay ibaw ba kakuha gina tayo kwaratas Manoy. Sige lang, ako lang tabangan para makalargay kis Manoy. Sige, buti may pasabot, ana. Kwan, ako lang rin mo gasto sa mga requirements. Mao ba? Day, tabangan ako sa Manoy kay naglisod din taon sila sa ilang pagpuyo Tuot
man, pila may istorya, pinaagi sa paningkamot ni Puldo nga akong bana, iya ginatabangan ang iyang maguwang ug nakalarga na gid ni. Unya to? Dong, kumusta nakasmanoy ni mo dito sa Saudi, no? Wa man manawag. Basig busy tingali. Pero imposibliha sad ay, rabi hagod. Wala siya manawag sa iyang asawa di ay. Unya mamalihog ug pangumusta nato diri. Ay, sagdi na lang good. Dili manggudong. Nahibaw ko unsa kakabuutan sa imong maguwang. Sama siya nimo. Pero kana iyang asawa, grabe duda ko. Murag mo nay panuway nga nagpuyo das ila. Ano ko tawag kayo nga mga panuway na day? Panuway na. Usa na lay nakakuwang ana. Sungay. Kung na isungay ng asawang Manoy, nga si nang Lukring, dili panuway akong tanaw na niya. Ang tanaw ni mo niya dong, kung pa na siya sungay. Og na, apa na siya sungay day, tanaw na ko niya eh. Murag yung kanding. Amaw ka man, Puldoy. Wagin may balita ko na unsa na'y kahimtang, okay ba sinoy sindo dito? Mao na malay among nabalitaan oy nga nagpausab sa ilang bay ang asawa ni Noy Sindo. Unya to? Hala. Mao na ni ang bay ni Noy Sindo. Pagkadakuan nagkuit. Hello, Marie! Mads! Ari nga ta diri og maha. Kay magpa-blessing ko sa among bahay, Mads. Hala, blessing. Dadalang si Pari. Ay, gamay ra kong handa agud. Ay, duha ra ka lechon nga nagpa-cater ko. Ari niya ha, Hala, no? magpaabot ko. Kuyawa, kud. Yawa, it's the good ani. Mauna dong, naagi man ko dito sa ila kay dito man ko sa ilang Marielma. Pag uli na ako, naagi ko. Mugi ako nadunggan dong nga, ugma magpa-blessing sa ilang bay. Unya dong, naibaw ka, nadungugid na ako. Niingon siya nga duhagid kuno kaletsyon ang ilang giandam. Unya, nagpa-cater pag yun. Halang ilngiga, uy. Kurtahan na kide kay sila dong no. Oh, tural. Abroad na ngayang banas na Sindo. Mao lagi. Nindot kaayo. Pero ang ako ba, ngan unta nga ikaw may nagtabang nila ba, nangita jud kag paagi. Angay unta nga usa kas ilang mga pinasidunggang dinapit. Sana man na nga kana naman hinuong mga way labot sa ilang pamilya. Mga tao naman hinuong way natabang nila. Mao naman hinuog gipangimbitar, uy. Ay, sagdi na lang ko. Sagdi na lang. Dili dong, uy. Kanang mga klasihas tao, parehas anak nila. Maunang mga tawhana nga wa mo ila og utang kabubuton. Away labot man ni Sindo ha, kay nakailang magig kong manoy unsa kabuutan sa manoy nimo. Ang kanaiyang asawa nga hilas kaayo. Ay, sagdi na lang lagi. Total, wa masagta maglisod. Ay, bisa na dong, uy. Ako og maoy dunay dakong utang kabubuton. Mo ilain taon ko, uy, mubaws ko. Mubaws ko ngadtos akong gikautangan og maayong kabubuton. Dili ka mahimo na hinuong kong magmapahitason. Dok, butlang yun nila. Basta, ako ikasulti, dali rang mawa ilang grasya, ana. Wagid may imbitara sa blessing sa ilang bay. Murag dalimot yun sila namo. Unya, pila may istorya ng labay ang mga adlaw, buwan ug mga katuigan. Mao nalay among nahibaw-an nga nauli na ang igsuon sa kumbana. Unya to? Dong. Day? Nauli naman day imong magwanggi ka Saudi. Masahod? Ato usang simana. Pwede ka kahibaw? Oo. Siguro ka ba siwa mauli ha? Basta istorya ra na. Mubisita gito na ko diri. Ay nauli na lagi. Nibang ka magani kunog inom sa iyang mga silingan dito dool sa ila. Oo ba? Oo, lagi. Nya ikaw no? Wag ka nila taga bisag gamay pahalipay. Bisag usa na lang kung takabuok white rabbit. Gano'n lang? Wapis na tamang inanglan o bawas ta? Ang importante nga nakatabang ta. Maura na. Ay, sagdi na sila, eh. Oh, pre. Musta naman ka, ha? Si Manny mo. Nakalarga naman to. O pagka mauli. Nauli naman. Nga, itagaan kag pangalipay. Na. Huwag mong gani ko kibaw nga nauli na di siya. Kung wa pa ako asawa, wadi ko kibaw.
Sagod! Duda ko pre, gisulsulan na sa asawa. Dili mo na ako magguwang. Buutan mo na. Pero, ambang kung sige sulsul sa asawa na nga. Murag na usab man. Nalimut lang na mo. Sige lang. Kabaw sa gana nila, pre. Sagdi lang pre. Kung ko maguna-una, importante na ko nga makatabang ko nila. Na din na sila, pre. Sagdi lang. Di na sila kausap. Sagdi na sila. Oh, pre. Di na masaga. Dong, na ako'y nindot ka balita. Usaman marites mo tara. Ang asawas imong maguwang si Lokring ba? Ay, wa na. Namrinda na. Kay naglisod na kuno sila. Wa na sila'y kwarta. Sagdi na sila eh. Day, unya, nakabalita ko. Murag mo ani ko manoy nimo. Magpatabang kuno nimo. Ipakunta kuno tong imong amigo kadto nagpalarga niya ba? Pikat nila? Oh, Dong. Bisan ugwa magdumot ang akong bana pero maila nga doon na gid siya gibating kahiubos. Kay siya ko'y nangitag paagi nga makalarga iyang maguwang. Siya pa'y nagasto para pamliti. Nakautang-utang in taon akong bana. Uy, nya karon nga maayo na ilang kahimtang. Huwag ganay makahuna-huna bisa pasalamat na lang. Ug tungod sa kong kalagot, akong giingnan akong bana nga di na gid mutabang nila. Kung mutabang siya, ako'y mawa. Sumaon ni problema. Unsaon ni namo sila? Unsa man og kamo ang pasultihon ani, Amanda? Napainit ko Kuya Alan. Nainom mo doon, Pepe Tablet Prataas. Ang energy, happy, Pirmi. Nga palit mo ko biya, may special ha, tasty fish cracker o Qualitos Macaroni Crunch. Kay lami na. Ayan po dito. Ginahan ka. Unya, salamat kayo. Thank you kayo. Sa tanan ito kaigsunan, ha? Nga, bandiinom sa ato, doon Pepe Tablia. The best yung kinahan ito imnon, mga bata, mga kasama. Labi na yun sa ato, ang mga dagko pod. Ang atong imnon, ang pinakakusog, dili ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang number 1 nga kapi karon sa Kabisayan ug Mindanao, ang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya, kamo mga bata, usap-usap sa mong Paulitos Macaroni Crunch. Unya, tasty fish cracker og OBJ may special gum-ugum ta, sabtang naglakaw-lakaw ta, nagduwa-duwa ta. Unya, sa tanang mga tao ni Sir Raul Alivio Isuto diha sa Konsolasyon. Good morning ni Moria. Sir Raul, unya sa tanan po dato mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning Kap. Og sa mga tao ni Kuya Nick Pepito, basta Toledo Kuya Nick Pepito, GR Pepito. Og sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw, Kunsiyal Lester Daan, og ni Kunsiyal Francis Espares, og ni Kunsiyal Dave Tumulak, og ni Kunsiyal Hari Iran, og ni Nobi Abelia Cabatino. Okay. Good morning diha, Ma'am Nobi Abelia Cabatino, ang pagbangko ni mga bibibi at Press. Parinti sa Yambana. Parinti sa Yambana. Salamat kayo niya diri sa Nortes, Doc Boy Labilla. Joel Garganera og si John Alcobera ato mga amigo. Thank you kayo. Salamat. Ati Pres. Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto nimo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maog gyapon, nigpanihapon nimo sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa gadaan ng usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Og alang na to na problema, aning kidney og UTI. Ayaw na mo kabalaka or kahadlok or mag-uol anang atong kidney og UTI. Tungod kay doon na makatambal. Doon na makaayo, makapalibyo. Anang atong gibati ba sa kidney og UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney og UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot halang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Ug sa tanan po na itong makaigsunan nga migamit sa itong number 1 nga haplas ang sedle ni Mituel. Salamat yung kayo ninyong tanan. Kamuong nagimog number 1 sa atong haplas nga sedle ni Mituel nga tinuon. Muwagtang sa itong padot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos sa kabataan, ilikay pagyuta sa tinggi. Kung manghaplas ta sa atuang sedle ni Mituel, disminurias kababayan, dapi-dapi nga magsakit. Ato na na haplasan og sedle ni Mituel nga anhara mapalit sa butika, di ba, Dwin? Tinuon na sa butika na gina siya mapalit, pero na sa Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ay ilang lang itype ang Panyawan Herbal, nung niya makita ila tanan dito tanan produkto sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Element Oil nga mo'y gigamit ni Tio Roger nga mo'y presidente sa Bagong Bayan 2, Maribago Lapu-Lapu. Manay gigamit ni Tio Roger, ha? O ang kanang celebrity beauty soap, mo si gigamit ni Ma'am Ying Amistad. Oh, mo nilang VP Vice President sa Kapilya. Nya ang Panyawan Coffee Mix dito makita la tanan dito. Ila lang i-type ang Panyawan Herbal. Nya kung wa sa butika, pwede sa sila mag-Shopee. Okay, Shopee na lang para madali kung layo mo sa butika, bam? Gulya, ato i-greet kini mga naminaw nato sa Facebook. Basta Argao! Ato niya tandaliyay ka, basta Argao. Yes. Kaning ato ang ikuan lan. Sa Facebook ni sila great nga sa pasultiyon, pero wag ibutan lang asa kila mga address, pero nagsunod sila ako pasultiyon sa FB. Apple Litonon, Junim Cañete Balahaw Jr., Michelle Recta, Adonis Lim Dacalos, Elina Cadalso Tino, Helen Sinarpida Gascon, Mercy Tampos, Henry Dagami, usa ko ni siya ka driver sa ambulansya, samtang nagdagan ng ilang ambulance na minaw sa atong tulumanon din sa DY8. Salamat kanimo Sir Henry. Ang umusap ni My Love Lauren or My Love, My Love tingali nga ano unique My Love Lauren. Salamat nga diha lang kamo namin sa atong social media sa social media platforms. Kanang salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong mga tulumanon. O ako nag-iyawa kaninyo ha sa inyong papangaligo ang atong celebrity ko di Biwarisop. Aduna kini mga sangkap nga guluta tayo ng papaya extract ng mga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Aron ug sa kamoy mga apap, mga katol-katol or mga dead skin mo repair usab kini. Aduna baka kamoy mga blackheads or whiteheads. Ari ang atong celebrity ko di Biwarisop. Aduna sa kini mga sangkap para magpabilin kamong kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Celebrity ko di Biwarisop. Ayaw ko makalimot ha. Tanawa mas maayo makita niyo doon na kanang level diha nga. Tak Sed Marketing. Thank you. Ug sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga migamit sa ato ang G-Detox na herbal capsule. Kamu na sayon kon unsagyoy mo flash out sa mga toksin sa ato ang kalawasan kay kanagong G-Detox natural kada nga detoxifier. Natural nga remedy wag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Kay lisod na kayo daghan kinang toksin nga pundo sa imong kalawasan mo ni magdaha sa ato ang blood cells nga daot ang atong blood cells. Importante kay atong blood cells kay mao ni tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani masakit ta og mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pang balatian, constipated ka ingon man ang atong kidney problem. Mao nang mo inom gyud tag G-Detox.
G-Detox Plus Herbal Capsule kay i-flush out ang mga toksin sa imo ang kalawasan. Unya ato pag inuman ni usar gyud ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya kung doon na nagyug kay balatian kinahanglan katulog yung kainom. Usa ngadto sa duha ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Nya imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toksin sa ato ang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sendo dato karawat lawa. Si Amanda, Ati Pres. Amanda. Oh, si Amanda. Kay kinis Amanda taon, ang iyang bana taon, buutan kayo. Ang maguwang si bana, nang hangyo nga patrabuhoon taon, ang iyang amigo, sa iyang amigo lagi taon, ato Saudi. O niya, ang yabang bana mo, yung gasto sa tanan, mga kuan, tanan mga requirements, iyang gastuan. Karon pag uli sa iyang bana, iyang maguwang man ni Ate Pres. Hindi mo ra di na mo tagad, nagpausab sa balay, wag gali magpasalamat Ate Pres nga mauna siya ay nagtabang taon, nagpausab sa balay niya ang iyahang unsay pangalan ni, unsa di pangalan na Ate Pres, bayaw ba na kanang babae? Bayaw nga babae. Kanang asawa siya maguwang, bayaw Bilas. Bilas. Oh, Bilas ni Ate Pres. Arte naman kayo niya, niadto siya dito sa balay, nisuroy siya, uy lain, mahinog, ipag-ibitar, mag-blessing ko sa akong balay ha, nga kuwan, wag yung taon siya. Asawa sa iyan. Asawa sa maguwang sa iyang, iyang bana. Asawa sa maguwang sa iyang bana. Di ay. Oo, niya, arte na kayo, di na, hangtod nga, napurdoy, pero nga naman nakapurdoy. Karon, ni Anha na sa, dihangyo ko no nga, ipabalik sa, magpa-endorse siya sa balik sa iyang amigo. Kaya nawa naman siya, natangtang siya dito sa Saudi. Mao niya yung problema. Mao niya yung problema siya yung... Wa naman kasi ganahi, kay bati naman kag primerong paglarga, wa ka ilaog. Wag yun ilag. Wa may ilag utang ka bubutuon. Mao na Ate Pres. Oo, munay taong bati kayo, di ka maong tanaw utang ka bubutuon. Bitaw tinuod. Sa pasalamat ka ng taba, no? Oo. Di maayo eh. Kay para nako. Kinahanglan man jud. Pero pasagdi na lang dong Sindo. Sindo may nga siyang bana Ate Pres. O dong, pasagdi na lang at least nga katabang ka sa imong maguwang ba. Pero ayon na lang tabangi kay moro na hiubos usag ka. Kay ningo mo siya, giga nila no, ana siya Ate Pres. O di, pasagdi na lang sila. Pasagdi na lang sila dong. Unsa ilang mabuhat. Ayaw na lang naghuna-una pag unsa na diha. Mauna nga, bang! Unsa may mayaw-yaw na to diha, bambe. Kagaya ko nutang mayong mga pagtulunan diha, bang. Unsa tulan ang gikuan niyalan kanang ang iyang pangutana? Unsaon man niya yang kanang unsaon man kuno ani ang bana lagi taon? Unsa kun kamoy pasulta kani pangutana niya bamha ako basahon na. Bisan wa magdumot ang akong bana pero maila nga dunat siya gibating kay ubos ang akong bana. Kay siya goy nangitag paagi nga makalarga ang iyang maguwang. Siya naggasto sa pabliti, nakautang-utang intaw na akong bana. Nya karon nga maayo na ilang kahimtang, wa na gani makahuna-huna sa pagpasalamat, bisag pasalamat na lang. Og tungod sa kalagot sa akong bana, ako gyud siyang giingnan nga di na gyud mutabang pa nila. Kun mutabang pa siya, ako na siya mawa. So mao ni akong problema. Layas di taon siya bro. Kun mutabang pagbalik yang bana, kinihangyo naman sa diyang maguwang siya bana. Be, unsa man ikaw be? Kuan og ari mo ko diri bala ang kasulatan na amang ko dinhilan nga pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Oo. Naamang ko dinhi Roma 19 verse 9. Sa ato pa kanang naang nakabasa sa ko sa balang kasulatan sa una, dili na ko malukit og asa to nga ingon ani bitaw kuno na nagdaog-daog nimo o nagpasipala nimo, nakabasa sa ko inig-ala ko inyo imo kuno siya kanon imo siyang paimnon. Arog bahig mata siya nga sa nilaad ko niyang binatan diyan nimo imo gyapon siyang giamuma. Okay. Nangon na. Apan kining sa Roma 12 verse 9, pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tunglohon. Mura-mura na sa unod. Nato ako nabasa nga dili lang ako makita og asa totpit nga bersikulo. Nga. Kana bang murag matandog siya kay sa iyang gibuhat nga dautan, gipakitaan gyud nimo og maayong pamatasan. Maayong pagtagad. Pagtagad. Apa nang uban ko lihat mingon man nga, ay, man pero dili dito ko kalimtan. Bitaw di gyud nakalikay ba? Ako pero di gyud ako kalimtan. Di na mao bitaw na gingon nga mao na lisod nga kanang sugo sa Ginoo, di ba? Nga pasaylo ang kasaan nimo, di ba no?
Murag inana, no? Murag dili gyud kayo kakapasaylo ba? Murag, tinuod makapasaylo ka, pero naagyapon ang imong pagdumot. Naagyapon nga kuan. Pero gipasaylo nimo siya, pero lahi na ang tinagda nimo niya, di ba? Okay, naamang ko yung uban, gulyat nga, maingon nga, kanang na ang gipasaylo mo ka di mo niya nga nung kalimtin na itong maingon mga lagi pero taura ko maingon man po gulyat taura po ko nga mao lagi makapasaylo pero maglisod ko pagkakalimot sa iyang gibuhat ka na ako maingon man po mao sa lagi mao nga karon dai Amanda may nga ni Bam okay unsay mo kasulti nga ngano karon unsa man kanang na ang kung mahimo eksakto man sad nga dili na siya mo tabang kay usahay man guryulat kanang bitong usod kag trabaho simple lang dili lang sa amo ang kahimtang simple lang dili lang sa ingon mo mga pobre mo anay kanang ngano ni hawa man kasi mong amo nagpamid ka didto ngano ni hawa man ka didto sa ilang active press ngano kuan kanang hawa ko ari ko diri ana unya kay bawo ka nga siya dili kay sa maayong manarbaho manghilabot baron dili baron mananghid magpanagkana jud kag paso sa laing amo kay ko may basulo no niya sa katong bagong amo tinuod sa na mingon na ka nga gulyat unsa man mi gipasod nga tapulan man kuhaon man ni kwarta diri sa Hunos ingani ni nga magpatabang man siya usa para makalarga siya balik ingnon ta mitermitiri na lang siguro ang pagtabang niya pwede ingnon niya nga siya na mo hangyo dito o gusto ka, pero katong atong gibasa ko lang nga kung mahimo, kung madayot siyang galaman nga, pakitaan lang yapon diyang maayo nga pagtagad. Diri ay, atong basahon ha, Roma 12, versikulo 9, pag matinod-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang daotan o hupti ang maayo. Pag hinigugmaay kamo, pag hinigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo o pag tinahuray kamo. Apan mo lagi uban mo ingon man gulyat nga taora man lagi ko gipasaylo ko na pero ko kalimot. Tinuod na. Tinuod na di na gyud kalikayan ba makapasaylo man ka pero di ka kalimot sa iyang gibuhat diha nimo. Mao na ang ingon nga motabang siya okay nagapon pero ingnon ta kanang kuay gamay ang suko kanang ayo ihurot na ayaw na ihurot ayaw na kumpiyansa kay ingnon tang punga doon na may ingnon ta nahitabo paubali ka to ingon nga wa man lang gani pa usap ang bahay dili ni man ko to nananaw sa yuta dili lain kato ni ang itabangan nga nakalarga sa Saudi kay basta kung ari ta diri sa buhat sa Kaloy kay naarabay panultihon karon sa gospel ining adlaw aning pizza Jess sa Marso sa gospel ron ingon mga lainon ng kanding atos mga karnero kay hukman sa Malas Binuhatan ron na ang sulti sa pare naas Biblia nga ang Dios gugma ipakita ko nung imong gugma pinaagi sa serbisyo mo ipong ato pa kanang na ang unsay nga niong sa ako nang ingon niya gulyat nga may pakita ka po maayo nga pagtagad maayong pagbuot niya maayo nga pag-atiman niya maayo nga pag abi-abi niya pero pwede gimo nang butangan o gamay nga suko dili nimo ihurot dili na kam kumpiyansa kung buto pasabot nga mo ba ana ti preso ikaw ati preso panalitan nin ani imuhang igsuon pasayloon sa gyapon nimo pero di na kakakuano di na murag lahit na gyud ati preso pasagda na lang pero katong ina na nga usap paghangyo adi nako tinuod na ay murag sakit-sakit sad good di ang nakakuan ano niya ang nakaapan kay waman mo tanaw utang buot. Tinuod na ti pres di adto siya bahin. Wa man siya apilag. Mo na. Imbitar nga mag blessing. Wa gyud siya. Dili na kato na lang. Mao bito ningon ng bana pikat. Pikat nila. Dagang kasi mga bisita niya sila wala lang taon ko ana. Muna sa ako nang ingon. Imbitar ti pres. Murang ingon nga miter-mitira nang yang pagtagad din na lang ihurot. Pero pasiluwa lang siya day man da. Pasagdi na lang na sila. Ay na lang yun mo pagkuan-kuan nila. Pero ayun na pakitag maayong para na ako limitahan natin limitahan apan naagyapon ang mahal isip igsoon kahit na hitapon akong gulyado man di na nga ihurot na ihurot mo ibang ihurot magundang tao naman ako na dito lumanod kura ko ang puzzle
pasultihon.